Cebuana, ikaw ang tag-iya ni ining gugma. Oh, Cebuana, ikaw lang ang nag-inusara ni ining gugma. Ang mga ka-prouds, nahumanagid ang balay ni Sister Rose sa atong bisitahon. O kini nga video magpakita sa inyo kung unsa ka pasalamaton si Sister Rose nga nahuman na jud iyang balay. Atong tan-awon didto. O again, this is ProudCebuano. Kung wala pa mo ka-subscribe sa atong channel ProudCebuano, click the subscribe button below. Aron daghan patang matabangan nga mga atong kapwa nga angayan sa matabangan. Sige. So click the subscribe button below o hit the notification bell para daghan pa mag videos nga makitaan sa ato. Please support ProudCebuano by subscribing below. Sige. Oh, Cebuana, ikaw ang tag-iya ni. So mga ka-prouds, mauni diri ang katungkaraan nga balay ni Sister Rose. No, nya mao lagi dili man ilahang yuta, so atong ingon sila mo. Mobalhin sila dito. So mao na ni ang bilang balay. Karon so diri ilang bagong balay. Okay. So diri nagkabiro. So mao ni atong nabuhat mga ka-prouds nga project. So okay na, nalipay sila nga na sa kaigdaan. Dali. Oy mga hugita mo inday, mga papa. Daghanan lang lang ko anak dayon. Wala kay anak ko. Masalingan. Mga pagumangkon na mga diri mo domog diri. Ege palatok. So mao na ning porma sa balay mga ka-prouds. Laras gawa si Bishop. Bongbong like ko ang ani. Tiwason na lang nila. Smile, smile. So mauna ni. Mauna ni ang balay nga. So again, thank you sa ning tabang diri. So nahuman na gyud ang balay. Okay, bongbong na lang pero mauna ni tapusan na to sa atong kuan. So nalipay kayo si Sister Rose sa iyang kuan. Sa inyong suporta. Mommy, mommy, mommy. So thank you mga ka-prouds. Yeah, again, padayon lang magtanaw sa atong mga videos para makabuhat katabang daghan. Sulti na. Ang sabay mo ikasulti namin. Ang sabay mong kuan. Nalipay ba ka? Ang malipayon nga. Kanang ko anay mo among bahay. O malipayon pod ko nga na-member ko sa simbahan ni Hesus Kristo sa masanto sa mga adlaw. Maara. So nalipay ka nga kay kahigdaan ani. Dere. Thank you. Ikaw Jean, ganahan ka. Hoy, Juna. Nico. Jayana. Thank you.
para sa balay. Nanatay sahog gamay mga ka-prouds. Kawayan. Ha? Kawayan natin isahog. Sahog. Ha? Tidak po ng buwan. Butang tag kawayan. Hila to katong nakig. Pultahan na tay. Pultahan? Ha? Pultahan na dia. Marat ko ra. Tana na dia. Wala, hapit na mahuman. Nahigdaan na sa namin na. Kahigdaan na namin. Naman na. You know? Ano pick up sana lang lupi. Ako pagkira ko lupi kita na ko. Anak ni Sister Rose. Si pangalan mo Inday? Gina. Ha? Gina. Ikan ka eskwela? Ah. Hi, hi. Alana. Lipay ka, pwede mo man ang balay? Lipay. Ha? Lipay. Lipay ka? Ah. Sa ito pangalan mo? Tama man yung mansyutre. Sa ito pangalan mo? Gianna. Ha? English Gianna. Rihanna. English yan. English, Rihanna. Gianna. Rihanna. Tirol. Yung papabiday? Lipay ka, Rihanna. Tirol. Ah, yun daw. Asa mas mama ni mo? Trabaho. Trabaho ka datlaw? Anong trabaho man yung mama? Kuan. Kuan makakwartas siya. Kwarta? Ang saan man yung kwarta? Kuan papalit bugas. Na nakapalit mo bugas. Gamay ra bugas. Gamay ra yung bugas. Nganong gamay ra man?
maglungan si mama. Ha? Maglungan si mama. Sige glungag una ning gamay ng bugas. Ano rin mo luwag, di mo kaog. Ay, man. Ha? Kaman? Wala, pinamahuman. Lipay ka Gianna, pinamahuman yung balay. Ha? Nag-ool ka? Lipay. Sabon. Sa trabaho sa iyong mama, Gianna? Ha? Ang sa trabaho sa iyong mama? Maghugas, magbantay, magbantay sa bata, magbantay sa maura. Ha? Maura. Magbantay sa bata? Nya, unsa pa? Maghugas plato. Hugas plato? Nya, di dahil mo tabangag hugas dahil. Naamat lang Ate Judith magkuan. Di ka makaadto. Ha? Di ka makaadto. Masagto kami pero daghan mag-iro. Tanaw diri. Kinsa may dagag iro? Dito sa Ate Judith. Nya, paak ang iro. Okay lang. Salamat sa pan. Ay, salamat sa pad o sabay. Lipay. Lipay me. Lipay me. Lipay ka. Ajen. Si mama ninyo nalipay? Ah. Manong nalipay man? Ato ko gold yun ha. Jen. Ato ko gold yun ha. Ato ko makpak ta. Naunsa man na imong agtang? Samad. Ngano man na? Ah? Ay, man yung bag. Di mo na. Nagino mo. Yes, hapit na mahuman jud. Thank you sa sponsors. Kaya ako magdugay mga vlogs. Balik na sa kaguma. Lawi, ana. Love skirt. Mo ni pamilya ni Sister Rose. Iyang anak, ilang kabok? Usa. Pag-umangkon. Pag-umangkon ng uban. So mo ni ang balay nga na kuan sa atong na porma. Bibi ba do? Sister Rose no, ni Sister Rose. Unsa yung masulda Sister Rose kuan. Dako kaya akong pasalamat sa nitabang sa kong balay nga kanang lipay kay kuba nga nausab jud ang balay nga dili namin mawanan. Dako pud ko pasalamat ni Bishop sa iyang pag-effort diri sa amua. Ug nagpasalamat ko sa tanang member sa church. Thank you. Ganun po. Nagman sa kang sulto. So mo atong balay ni Sister Rose na adto mga ka-proud. Tawad na mi. Anya atang gibalhin diri. Di na magbasa sa ang bata Ito na magpasalamat sa mama. Ni adto magto ko man tong kuan karon dili na Bishop, matod. grabe. Kadomingo So, Mama, kadomingo. so ko kay bawg kinsa gyud nag-sponsor ani pero naa na taning kuan sa. Naog na ba? Salamat na sa tas nag-sponsor. Lagi dako salamat kay. Kamo ni iyang kamanghuran, bebe. Look at ako na kamera. Look at my tummy. Mommy. Hi. This is at my tummy. Kini anak This ko is ni something niya. yummy. Smile, B! Ano mo na ako din na mi. Asan sila Vincent? Nang warta Bishop. Kini mga pag-umangkon rin nila. Pero mga kapals man ang napurma na to sa balay. Ako, Bishop.
Ay, sa hugaw kay ka, i-remove yung jacket. May pa. So malipay na daw sila nga muhigda na diri kay bugnaw na kaayo. Ay, layo na sa init. Ito Testimony ba? testimony ugma, ugma, testimony man ta. Oh, di namin may Fair lang ako pa ko ano. Unsa na ang gikaon bebe? Dito ka, bisa pa. Bebe, unsa na ang gikaon? Ha? Mami. Hello. Isda, Isda. tamarong. Salamat. Isya. Tama og roga isda. Parang hapon-hapon, puno kayo niya bata dahil lusad mo to. Sige, so again, thank you mga ka-proud sa suporta. Salamat. Nawat, bye. Cebuano